labaw sa bisan unsa puloy anan ni ako. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo, o syudad sa Diyos. Ang Diyos ubang kanato. Nagsugilon ako bahin sa Ehipto o Babylonia, diya kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tiro, Ethiopia, kining tawhanan na tawo dito. O bahin sa Sion, moingon sila, ang tanang na tawo dito kaniya. Ug siya nga nagtukod niya, mao ang labing halandong Ginoo. Ang Diyos ubang kanato. Matngunan nila, diya